Hi mga titis! Welcome back to my channel. So, karon day no, dugay na paggawa ka vlog. So, kad pa sa una. It's been 2 months, I think. Si Bitaw, karon, nadi ko yung mga bisita. How's that? Nato sa kami. So, please welcome my cousin! So mo din ako mga igagaw, si Jayan Christine Kahokom, ug si Iris June Kahokom. So, hauray pamutang nga gilang mga FB diri or sa description box below ra na ibutang. So karon nagamong pagabuhaton, mag-challenge me. Ato sa kabi. Mag-challenge me mo ni ang Chubby Bunny Challenge! Awkward eh. So, karon di ay mag-Chubby Bunny Challenge me. So, mapil kami. Mapil like So, pagkahuman, ang mapilde na si Jai, unsa na yung English mo? Basta na si Jai punishment. So, ang punishment ni Ja, ang kinsay mapilde, magsanina si Ja og cortina, ja paghaman magbaktas-baktas si Ja sa unja ang mailhan nga mapilde ang pinakagamay og masud sa baba no. No? Oh. Ang pinakagamay nga masud sa baba. So, ang pinakadaghan mo ay makadaog. So, let's get started. Una. Ikaw. Una ta kisay mo dali. Ang malahi. Apil ka dali. Apil ka dali. Dali ka dali. Dili ka dili. Kiwat ang malahi. Ang si Anday day. Oh, si Ate Darling Pilde. Si Anday day. Una ko. Si Darling Pilde. Una ko. So si Jay una. Dali be. Kay ikaw wahi mo mga. Una. So ang mechanic sa game be, I will explain to you. Imo ni ibutang sa imong baba nga adyo og guma ha. Adyo. So si Ate Darling una. Sunod ako, sunod ikaw, sunod si Bebe. Wahi ka, be. Ton na ito sa ton. Adyo ton lahat. Chubby Bunny. Pilde. Gusto use day gani. Wa ro. Tip ko lang. Taka. Ang likado na hindi nakaginawa tunlon. Kada. Adyo ton lo. Ikaw sunod. Chubby Bunny. Ay, mayo di kag Chubby Bunny. Ayo ka. Chubby Bunny. Nato na ikaw. Aha. Chubby Bunny. Ikaw be. Ibutang sa imong baba. Isod sa imong baba. Isod sa imong baba. Mura man tag stroke. Di ka. Mura man tag ibagubagan ni. Sunod. Second round. Kada. Magkoro to derby. Ina Chubby Bunny. Chubby Bunny. Aras kita nagawa. Ano ba nakatawa ko? Diyos ko! Puro lagi sa kita na ngipon tusukan ang sada. Chubby Bunny. Ako sunod ako. Luod at ton. Bebe! Saan na eh? Pila sa ton? Ale be, ale. Apila lagi to. Uy di, dali lagi be. Kami dali na be. Chubby Bunny. Ikaw na be. Yung mura mo tag ihingo. Hoy, way mo ton ha. Makuning ton. Tanaw diri na. Waton. Ikaw lang. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Buwan sa silong ron. Pwede na ikuan Picason. Udo dali. Chubby Bunny. Na din.
Ako. Chubby Bunny. Meron ako bugi. Wala. Oh. Sorry, Bunny. Meron ako. Ay, heart niya, heart. Chubby Bunny. Kuya, tungod. Bobo si Jayan. Jangan Ako nagyan si Jayan. Wak, ugi. Lang. Ka. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ay! Magkamot ka! Nang! Chubby Bunny. Oho! Yeah! Yeah! Ha, great ka! Wag, kasi nakasuka! Chubby Bunny! Chubby Bunny, tag 6 pesos ka. Kinsa man agwa. Ikaw. So guys, kaya ako may na una og luwa. So ako'y pildi oy mo na nabi. Angko. Ka nga. Bye. Bye sa camera. Thank you. Bye. Bye. Inababay. Bye-bye! Bye. Tagay tagusa, be. Tagay tagusa. Gasa ka. Anong ako? Dere. Unong amo oy kanang. Unom na amo ja pag kami after nga to kay wala ja ka-order. Ay di, kon unong mo daho. Wai wa pa ta ka kon sugod kining katawa ta. Unom lagi ta. A few moments later. Guys, muna ni. Ang napilde is ako. So napilde ko. So mo to si Ja ang punishment. Oy, lakaw-lakaw ka dito, maggaon-gaon ka. So ang punishment. Padaw ka tala ni Nalibe.
Padong dito, Ilaya Andak. Padong Ilaya Andak. So guys, kaya na to. So muna ni ang among punishment in 3, 2, 1. Go! So guys, mag-ilas na day ko karon. So tabangan kong ilis sa... O ba, tabangin ko nito ilis? Sakit yan. Sakit. So guys, mag-ilis na day ko karon. So dami sa kwarto ko. Isa may hangi kuan. So, Cortina. Wala binabong Balisag mo. Ha? Ha? so guys. Masaan man ni? Tabangis ako. Tagamod ko yung mama. A few moments later. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. I-video yung tigawang baha mo muna kasi dyan makagod. Okay. Okay O, na. papay natin. So, haron na humanaga mong challenge. So, ako napildi. So, muna to ang among punishment. So, karon so, moro to si Ja. Among challenge or moro to among video karon. So, adjog kalimot og subscribe sa among channel. Og adjog kalimot og thumbs up. And og na pa mo yung mga gusto nga iingon nga challenge. So, adjog mo kaawaw mo comment nga to sa comment down below. Comment down below? Comment down below. Or just comment down below. Dili kayo sa comment. Comment down below. So comment down below. Comment down below. Comment down below. Comment. So adyo ka ba thumbs up na thumbs up. Yeah, Click thumbs up. the notification bell. I'll click dahil sa notification bell. So muna to siya. Bye!